Shout out Maria Cecilia. Kini nga video para gyud ni sa imuha kay murag wala na gyud ta nagkadimao diri. Para pud masayod ang imuhang mga defenders dira nga murag tibuok na nimong pamilya og tibuok ninyong barangay og mga kaila siguro nimo kaliwatan nimo diri pati imong pag-umangkon nga sakit ra kay mga istorya. Nga ikaw ang biktima, ako ang dautan. Ngano? Basahang ilahang mga komentaryo. Samantalang, wala ra unta ko nag-istorya, gipost na ako, paminaw gid mo og maayo, para pod unta, maswito mo. Ikaw po din ha, Maria Cecilia, tarunga po ng imuhang side din ha, kay mauni ang tinuod diri. Nag-comment ka sa ako ang post. Ingon ka, wala kay swerte, kay wala ti ka pansina. So karon, gi-PM ti ka, napansin na ti ka, gi-PM ti ka, giinangutan na ko nimo, hi ka nanay. Mudawat ka gwankyaw. Dayon, wala na ko kabalo. Og na-reply ba ka, og basta mauna na siya ang last, kay na-restrict ang ako ang messenger, ang akong account nga analisa. Dayon, nag-post ko pagkabuntag, pagmata na ako, paglantaw na ako, hala, na-restrict akong account. Saan na lang katong akong GPM gabi nga sa Wankyaw. Nag-post ko, mga kananay. Karon, nakita na ako ang imong comment dito. Nalipay ko. Hay! Naaras siya. Nakainumdum ko ni mo, wati ka nalimti. Og uban pa nga content creator kay na-restrict na sila, bahala na to. Sa tinuod lang, dili nakatagaan gumikan kay na-restrict sila. Pero ako, gipangita ti ka. Karon nakita na ko ang imong account. Ning comment ka, basahe imong comment. Naguol ka nga unsaon na lang pagkuha. Tanaw, basaha, sabtag, maayo imong comment. Naguol ka unsaon nimo pagkuha ang imong Wankyaw kay na-restrict ang akong account. Di niingon niya, nagbutang na pug ka sa imong GCash, mauni ang imuhang GCash number. Wala ka ning ingon nga, nay, dili ra ba ni ako ang GCash number? Kay kasagara man good, sa kadaghan na gyud nako nahatagan, no? Moingon ko, tagay ko imong GCash bi. Mao na siya, nay, wala ra ba ko GCash, ato ra ba ko sa tindahan, nay? Okay ra, nay. Mao na sila, magpabalo na sila para ma-aware sad ko. Okay? So karon, gumikan kay ang atong oras lahi, no, behind ko ninyo o kanang tingmata ninyo, tulog ko, tingkatulog na ako, tingmata na ako, tingkatulog ninyo. So, layo kayo ko, na ako sa Norway, ha? Naghulat pa ko nga mamata ang ako ang pagumangkon, kaya ako mang pagumangkon akong suguon good, nga magkuan kay wala jud koy GCash number, wala ko. So, bali, magpadala ko big amount sa akong pag-umangkon din siya na padala. So, maghulat pa ko nga mamata siya kay para suguon ako. So, para diha, delay na ko, no? Onya, pagmata na ako, mga kananay, nasindan na di ay. Karon, pag-post na pod na akong utro, nag-comment ka. Ang imong giingon, narao, wala ni mo nadawat. Unya samantalang nakadawat na kog resibo, nga napadala na. Unya tiod-tiod na pod, no? Nakapanglimpyo na ko sa balay, nakakuha na ko. Unya, pag-post na ako 4 minutes, nag-comment ka, nga wala ni mo nadawat. So, unsay akong tubag, dili na pagpakaulaw ang akong tubag. Gi-screenshot na ako, gi-post ka, kay para makita nimo nga napadala na, ug makita pod nimo na ang akong tubag naka-base pod na sa imong comment. Nga naman, okay ra ninyo mo comment, dili okay nga i-post. Sabta daw ninyo. Nag-comment mo. Giposta mo. Dili pwede. Karon, nganong gi-screenshot? Ngano? Ngano mag-screenshot?
Sa kadaghan kaig mag-comment, matabunan man gud ng comment ninyo. So para madakpan na akong comment, screenshot na ako para di na ako mag-scroll dito. Dili ba ako parehan ninyo siguro nga dili mo busy. Busy ba po ko? Karon, unsay akong tubag, ipakaulawan di ka diha. Niingon ko pag sure oy. Kaysa kadaghan kayong scammer dari basin di ay nasipiat og padala ang ako ang kanang pag-umangkon basin dito sa laing tao. Niingon ba ko nga scammer ka? Nakadungog ba ko nga ningingon ko og scammer ka? Wala. Nakadungog ba ka og sakit nga istorya gikan sa kuha? Wala. Pero ang imuhang pamilya, unsa sila makakomment, ako ilang gitira. Kung ikaw, buutan, dili lang unta ta mo ingon nga buutan ta unya magpa-feeling biktima ta. Pasabto nimo sila og unsay kamatuoran. Maunay mo barog ka sa imong pagkabuutan. Ang kamatuoran mao'y istorya. Dili magpa-feeling biktima. Namasa pug ko sa imuhang mga reply sa mga commentator dire, moingon ka nga mangaway ka. Imo silang ingnon nga kanang basaha imuhang mga kuan, mga comment. Maingon gani pug ka sa uban nga kanang abasin ikaw gusto ka na isa kanang imong gi-replyan dira nakadawat na nag more than 50,000 gikan sa kuha. So kanang 1 kyaw dako pa na siya nakuha kay sa kuha. Unang-una ha, kaning imong pag-umangkon sa dire nag-comment no nga wala daw kay sala pasaha. Ang nakadaog walay sala. Una-una di na nimo daog kay wala kay gipagawas nga kwarta maskin piso ana. Napilian ti ka og gihatag na nako sa imuha. Kay niingon ka mudawat ka og 1 kyaw. Mudawat ka ayo kunay oy anak ka. Karon imong gi-replyan ang kaning usa ka followers dere, no? Dayon lain kaayo kay ang imong mga kaliwatan niadto po ko sa imong wall. Namasa ko comment, namasa ko conversation ninyo. No? Nagpa-PM ka. Mag-PM mong duha. So bali nag-chat tayo mong duha. Dayon ning balik sa comment niingon nga unta makasabot si Nanay Chulalat. O di ba? Mamasa ko. Karon nag-comment ang imong pag-umangkon dere nga wala kay sala kay walay sala ang nakadaog una-una di na nimo daog dayon kay dili ikaw ang tag-iya dapat unta kung dili ikaw ang tag-iya sa Jikuskus dapat unta didto ka sa tag-iya sa Jikuskus nang konsulta nga naanay naabot or kaya maghulat ka mga bisag mga 12 hours lang unta ana lang na siya no. Nya tarungon pud na nimo pasabot ang imong mga pamilya dinha nga ako ang gitira karon wala koy intensyon diri nga mangaway ko ninyo. Mao nay tinuod sa giingon ako makatuntag hulat ba respeto sa usa ka tawo nga oras tagaan natug oras ang usa ka tawo ana ba dili mo magpasulabi kay sa tinuod lang kaning imong pag-umangkon sobra ni mga istorya dire sa comment section. Pangutan na nakahatag ni siya kwarta nimo kay og nakahatag siya kwarta nimo din God bless her. Kung wala palihog kog sagpa dili magpataka og istorya kung wala ka na sweeto. So ikaw Maria Cecilia, pasabta ang tibuok nimong pamilya kanang tinuod jud. Maura gid na ang akong gihangyo nimo. Kay ako wala ko ikaw mo ay ning duol sa kuha. Ikaw mo ay una ning comment. Hunahunaan ninyo nata sa social media kanang dili ko pwede mo post pero pwede mo comment. Asa ang hustisya? Wala ko ni anhi diri para nangaway mao nang tarungan na dinha ninyo.
pagsabot mo sa inyong pamilya. Pagsabot mo sa imong pamilya din ha. Kay niingon ang imong pag-umangkon gamay ra kaayo na ang 1 kyaw, no? No? Onya, ang imuha pong reply dire sa usa ka follower niingon ka nga natural kwarta na grasya na ihatag magmarites man gani ta nga wa tay madawdaw kana pakaha. Di ba? So murag wa jud mo nagkasinabot kamong pamilya, taka na lang mo comment dire. Mao na nga wala nagkadimao ba? No? Wala jud nagkadimao. Unya tapos naapog kay comment dire nga niingon ka nga ang Ginoo nalay mo pahamtang sa ako mo imong giingon. So murag nakuan ko ba nga unsa may akong nabuhat nimo nga moana kag ang Ginoo nay mo pahamtang sa ako ana ba no nya kuan man day ka kanang nag-alagad kag simbahan, nagtrabaho kag sa government servant sad ka. Manang tarong nga nindot manggod kaayo kung ang sa kamatuoran jay atong ipagawas pa. Anya niingon po ka dire sa uban nga mga reply nimo sa akong mga followers, niingon ka nga i-follow ko ninyo kay bahala gibash ko basta i-follow lang ko ninyo kay puhon-puhon ako na po'y manghatag. O di nangandoy ka nga ma-vlogger ka, which is good. Pero makat-on pud ta ba nga maskin pag magkinaunsa ang kamaturan mo ay ipagawas. Ayaw pagpa-feeling biktima kay maluoy pud kanako. Wa ko'y gibuhat ng daw tanim mo. Ana lang. Kay lisod po mga kog pasaylo nimo. Asa man ko dapita. Asa man ko dapita mga yung pasaylo nga. Unsa may akong nabuhat. Ang pangutana nakapasakit ba kog istorya nimo? Kung naa man gani, pahibal ako. Kay willing ko mga yung pasaylo nimo.